the English, ha. So, yeah, nakainom ko sa una, no. Basta wala na misud manguha dahil og sako. Or ako mga igsoon, manguha og sako. Manguha sila og kanang manguha mi og kanang tangkong. Kuy ga kong nanay sa una sa kanang suba ba. Kaya among balay naaraman sa luyo sa ang luyo sa among balay kay suba raman. So sa una manguha ra mi og kangkong dito. Nga mao pa misud-an plus kanang taganay kanang gamay nga bulad ba. Dilis pa na sa Tagalog kay bok alimot na ko kung say pangan sa sa buwad nga gamay mo na isagol na siya dire or kung dili i-partner na siya dire kailan mikistan nando. So yeah, sagol-sagilin natin halo-haluin natin ini kana. Then after that ilagay na natin ang kangkong. So lagay ko din ang kangkong, no. Well, meron tayong